Mabungahong kabuntagon, mga higala. So, taon na dyan, no, at live kay medyo busy dyan kayo, no? November and December, grabe, loaded sa itong schedule, mga igsoon. Karon gali, actually, today, ano sa ilakaw na mo, kanya, 8 pa man, na panagtapok po, alang nagyapon sa kamayaan sa Ginoo, no? Mauna nga, karon nagdali-dali kog live, no? Kay wala pa man ang amuang oras ng mga lakaw, no? So maulagi na yes, so wala man ta ka live these previous days, pero as always naamo sa akong prayer, mga igsoon. All of the followers in this page naamo sa akong prayer, personal prayer. Then inyong mga prayer request na receive sa nako, no? So again, pasensya na, no? Pasensya na mo niya. Kumusta dahil mo diya, no? Permente man ko nag-aampo yun kanunay yung gina nga namos mahayong kahimtang, mahayong panglawas, gitagbo sa Ginoo yung panginahanglan niya, labaw tanan duol gid mo sa Ginoo. Praise God. Hello Pastor James, thank you Lord, nakahigayon join. Okay, God bless you Sister Mary Ambing da kanunay, watching from Israel. So magkuan sa kuig so na i-share sa niya nako sa akong personal account kamo sa diha, no? Nindot nga ato ning ipalanog-lanog ang pulong sa Ginoo this morning, adlawng Sabado. Diri sa Pilipinas kay sa Biyernes pa man ron sa uban nga gabi pa, ano? So salamat sa Ginoo ning kadasig sa ngayong gihatag, taliwala sa kabisi sa mga schedule igsoon, but still mao ni gihatag si Lord nga higayon para mag-live ta this morning. Amen. So ako asa ning i-share igsoon sa akong personal account kamo sa diha, no? Again and again kabalo na mo, I want to encourage everyone to share our live this morning and to mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay yung friends ba. Salamat sa Ginoo, no? So ako sa ni i-share igsoon. Shout out to one of our subscriber, Ronel Ortiga. Morning sa igsoon, morning. Again, ako sa ni i-share mga igsoon, no? $42 viewers this time. Praise God, salamat sa Ginoo. Done sharing mga igsoon, no? So, you can also type at followers at highlights at everyone para makabanday sa datong mga friends, no? So again, mabungahong kabuntagon, pasensya na nga taod-taod na, no? Kanang huwag mong kumaanad nga di kay tatig live, no? So, pasensya na busy kayo para sa kamayan sa Ginoo. Yesterday, dito na po nagprisuhan, no? Kanang nibisita ta sa nampong ko higala dito nga na priso ba niya. Ato sang gisharean atong giampo igsoon niya. Ang hippie manggo dito, shout out na no San Isidro Police Station diri sa Bohol. Akong classmate during my criminology days niya. Himaya sa Ginoo makabless pod kay kana akong classmate igsoon, suod yun na nako, police captain Jasper Reyes, shout out. Ingon gid siya nga padayon yun na yung gibuhat bay kay grabe. Di kita manggod siya nga na ako'y mga disciples ng mga kriminal, mga banggitan gud ba. Sa nga kuyaw gyud na imong kuano ministry
wa ko katuo nga ingana padayon kay talagsaon daw no nga ingana ba kay kana manggong para niya kay pulis ba siya kanang mga kriminal kanang mga tig-a kasing gahi kayo di gyud na basta-basta mawalihan ug di basta-basta patuohon di basta-basta matandog so mao nang ingon siya nga padayon gud kay ana lagi siya kuyawa kana imong gibuhat no nga ba di ko na siya katuo or something na bless siya mga in short na bless siya so himaya sa Ginoo ako ra pud to siyang giingnan nga mao lagi ni bay lain-lain pud mig linya lain-lain iya linya mao sad niya kong linya niya ako na gyud ning gipanumpa sa Ginoo nga puslan man nga iya kong gibag-o puslan man nga gitagaan ko niya another chance second life nga matarong bitaw ko kuan ba mahawas ko gikan sa kangit-ngit ako siyang giingnan nga kanang mao ni akong gipanumpaan sa Ginoo nga my remaining days tanan akong oras akong ihatag sa Ginoo adlaw nga mabuhi pa ko nabuhi pa ko ning kalibutan na ihatag nako sa Ginoo kung dis ako gikan sa una giunsa ko paghawas sa kangit-ngit balikon sa tunako sila di na ko sila bayaan ako silang sharean nga naay paglaom no so mao to akong kauban gahapon kay kaila naman mo ato kay sige naman kog introduce ninyo yesterday katong nag-post ko diri mga igsunog videos last night ba to or yesterday afternoon no katong akong gi-post nga video igsoon katong akong kauban pod katong taas nga tao kuan sad to kanang di kito basta-basta actually igsoon katong among bisita yesterday kauban to pinusilay sila atong kauban ako gahapon no sa usa ka lugar no na event nga occasion nga pinusilay ba niya silang duha kauban to sila nga grupo kunya among gibisita mao to nya na lagi hilak pud to akong kuan kauban kay mao lagi binangga sa tunya ba pero mao lagi na ang tanang panghitabo na may katuyuan ng Ginoo so mao na nga pasensya mo igsoon if ever dili ko ka live nya mao nang maghimo na lang kog short videos mga reels kay busy jud kay ko no so mao na as what I have said earlier nga karon gani mulakaw na sab mi karong alas 8 nami gadiring 7:30 pa gani kay medyo layo-layo man ang biyahe nya na family day no sa mga pastors na dari sa amo ang ministerial apil me mao na nga busy siya no salamat sa Ginoo no praise God kay para ram punis kay mayaan sa Ginoo sa una ang atong gikabisihan kay mga kuan man mga butang kalibutanon so kani siya butang langit nun no so pero mao lagi na again pasensya na nga wala kay ko ka live mga niaging mga adlaw pero naagid mo sa akong prayer kanunay just this morning bago pa lang ko na humanog pray ninyo shout out hello pastor watching from North Carolina USA brother Romel Labayo thank you Igsoon God bless you more okay so di kay ko pasensya na nga di na ko mabantayan ang mga nag-message no kay baspas kayo tong comment section unya nagistorya po ko ba hallelujah so akong shout out tanang mga subscribers ani nga page okay subscribers ani nga page shout out thank you so much and akong gi-appreciate ang inyong effort inyong gihimo and shout out sa tanang mga OFW mga siman mga naka permanent resident na diha sa lain-laing nasod mga seafarer shout out sa tanang mga piniriso I know na maabot yun kabalo ko nga naay makakita ani mga inmates shout out na amos kong prayer kupot lang ta na ipaglaom sa Ginoo shout out sa tanang mga warden mga jail officer and tanang mga military armed forces of the Philippines BFP Bureau of Fire Protection Philippine Marine Philippine Coast Guard tanang mga security guard nga nasa lain-laing dapit Luzon, Visayas, and Mindanao ng mga followers nato and also shout out sa tanang kapulisan kay Luzon, Visayas, and Mindanao Campus Menya, Cebu shout out diri sa Moa sa Barracks sa Tagbilaran City mga amigo na ko mga kapulisan dia mga amigo na ko mga hepe daghan kay mo dili na ko sa tagsaon kay basin ay malaktawan no ang diri lang sa Moa sa Clarin Police Station isip their PNP life coach nga kanunay nag-remind
nagdasig, nag-encourage nila, nagwali, no. Shout out nako ang amuang station diri sa Clarin, ang amuang hepe diri si police, ang lieutenant nga bag-o pa lang nag-birthday sa iyang 47th birthday, Chief Amba. Okay, so salamat again mga igsoon sa inyong pag sabot o pag kanunay pod nag-atang. Pareha na ko karon no, nag-nanay 64 viewers ta this time, no. Pero ang uban nangatog pero wala po to sila kabalo kay dili na lagi ko pareha sa una mga igsoon nga magsigib ito ko og paybaw nga mag-live ta alas this hour ana mag-live ta today mag-live, no. So kalit-kalit na lang ni ako igsoon nga kana bitong maka kita ko og higayon automatic jud na i-grab gyud ako ng opportunity para mag-live ta, no. So salamat sa Ginoo. Ako nag shout out ng mga brothers and sisters na ko Alpha Kaparo worldwide, no. Skiptron International Bohol, Skiptron in Cebu, different chapters, different council, tanan nga mga amigo na ko mga GS, mga vice GS o sa mga officers diha, no, nga daghan po kayo magsigi og patambag, pa-advise, paampo na ko long live ta kanunay brad uban sa grasya sa Ginoo. Usa lang nyo katap na ko nanako, no. Yes, di na ko nyo makita nga nagkauban ninyo kanunay kay busy sad kay ko mag na-inactive ko ba, pero every time nga mo tawag mo na ako, no, andam ko mo share sa pulong sa Ginoo ninyo, no. So again, di na to kalimtan ang atong first number 1 sa atong hierarchy, God. So in everything we do, let us put God first mga brad and sis para sigurado nga ihatod ta sa kadaugan o kalampusan. Shout out also Sia Skiptron in Arms, long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo, no. So be a blessing everyone. So okay na, let's pray kay mga lakaw meron tataod mga igsoon. Let's welcome the presence of the Holy Spirit. Let's invite Jesus sa atong pagabuhaton karon. I-bless ta niya and ubanan ta niya sa atong pagabuhaton igsoon. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another opportunity that you've given to us this morning. Thank you so much for the great privilege, Lord God. It's not all the time nga bakante mi. Not all the time also, Lord, nga ang mga tao nga gusto maminaw sa imong pulong makadungog, Ginoo. Nay ganahan mamati karong takna apan dili sila ka lugar. Apan salamat, Ginoo, kay imo ming gitagaan karon og chance, Lord God, of blessed opportunity nga mag-meditate sa imong pulong, Ginoo, maghisgot sa imong balaang pulong, Ginoo. Unas tanan andama mong kasing-kasing ang panudlanan nga espirituhanon, Ginoo, aron mahimo ming takos andam mudawat sa espirituhanong panalangin nga mibubo kanamo. Tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon, Lord God, and most of all willing musunod sa imong pulong, Ginoo. Kay ang blessing, ang breakthrough, ang milagro naa sa pagsunod, Ginoo, is not enough just to listen to your word inya ipalabay sa pikas dunggan. So Lord God, I pray that this morning ang tanan nga mga listeners naminaw nami kasing-kasing masinugtanon sa imong pulong, Ginoo. Salamat dan sa kadaugan, Ginoo, wala mi pataas giisa nga relihiyon, but the only name nga gilift up na this morning today is the name of Jesus Christ alone. So Lord, salamat sa imong kaayo. I-bless ta ng viewers karon, Ginoo. Ipabati imong gahom, imong presensya, ang imuhang manifestation, ang lihok sa Espiritu Santo, ipabati kanamo, Lord God. And this time, I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. I declare victory. Holy Spirit, this is your moment, and let your will be done. Thank you, Lord God. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. So, this time we have 72 viewers this time, mga higsoon. O ba, nagpahipi na bitaw, mahuman, tag-ampo kay siguro naka-data ra. So, again, a blessed morning, a blessed day, a fruitful day, everyone. Mabungahong kabuntagon. Mag-live ta. Kunya, salamat sa laing higayon, nga gihatag sa Ginoo, taliwala sa kabisi. Nangita siya paagi nga maghisgot na usab ta sa pulong sa Ginoo. Praise God. So, again, before we start, you can mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to type at followers at highlights at everyone. And kung mahimo atong i-share, igsoon, mao ni nindot ipakatap, igsoon, because nowadays ang kasagaran i-chismis kinabuhi sa ubang tao, kabantay mo, sayop sa uban, no.
unsay mga kalibutanon na bitaw ka nang dili jud makahatag og tabang sa atong spiritual life. So that is why I just want to encourage everyone nga atong i-share karon atong live igsoon. Nindot ni makasangyaw pa ta igsoon, no? Mao ni nindot ipakatag igsoon, imarites pulong sa Ginoo. Maghatag siya og kalinaw. Maghatag siya igsoon og giya, no? Nato tanan nya maghatag og paglaom. Amen. This time we have 77 viewers. 80. Shout out to 210,000 followers o mabungahong Kristohanon. Okay? Let's start. Dili lang ta magpaabot sa uban, no? So ato ang teksto karon igso nasa the book of Ecclesiastes, no? Solomon, okay? Ningon diri ang Ecclesiastes chapter 3 verse 1. So actually igsoon sige na kog balik ani pero gusto nako ni siya ipahibaw og maayo nga ipalawman og balikon bitaw pahinumdom man ni. Kani magumpulong sa Ginoo igsoon bisan kapila na tuhotda or balik-balika og basa ang Biblia, kabantay mo nga dili ta mapulan. And then every time nga ma-meet na to nga usa ka verse murag na something fresh revelation nga mukalit lang, uy bitaw no nakabasa naman ko ani pero lahi na pud akong gibati karon, kabantay mo. So actually igsoon ang ato ang theme, ang atong topic for this morning is about death gini. Death, okay, kamatayon nga moabot gini siya unya. Ang kamatayon na siya ay timetable ni Lord, no? At mao natong isugutan karon nga mosugot tag sa dili kung panahon na nato, panahon na ginato kuha na ta sa Ginoo. Kung dili pa pod, dili pa sad, no? Ana na siya, no? So nag-ingon diri ang Ecclesiastes chapter 3 verses 1 to 2. Ingon diri pulong sa Ginoo igsoon. Again, Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 2. Ingon diri ang 1. Ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. May panahon sa pagkatao ug panahon sa pagkamatay. May panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot. Kung balikon, Ecclesiastes according to King Solomon, Ecclesiastes chapter 3 verses 1 to 2. Nagingon diri, ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. May panahon sa pagkatao ug panahon sa pagkamatay. May panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So mao ni ato ang hisgutan this morning igsoon. Gi-remind ta ni King Solomon about the specific time or appointed time igsoon. Nagigitawag og saktong panahon or nagigitawag og right time. Na timetable si Lord, no? Okay, so again, timetable. Nag-ingon diri ang Ecclesiastes 3:1, ang tanan nga nitabo ninyo sa kalibutan na mahitabo. Kung magisgot tag bisan ang mga padulong na mahitabo na anay pagtugot sa Ginoo kay maman. Gawas kung na pa ni siya nahitabo, meaning it is past tense siya. So bisan ang mga umaabot igso, no? Kitakda gina sa Ginoo na saktong panahon na, no? So, naay mga events atong kinabuhi igsoon, it means nga karon wala pa ni siya mahitabo. Apan kung mahitabo na siya, mao na gina ang right time niya. No, ningon ri pulong sa Ginoo igsoon nga ang tanang mga nga mahitabo dinhi sa kalibutan, mahitabo, no, na no, gigamit dili na padulong pa. O bisan ang nahitabo na, no, puro na gitakda sa Ginoo. Mahitabo sa panahon nga gitakda sa Ginoo or sa Dios alang nini. So, dili lang day mga igsoon ang nangagi na natoy pagtugot sa Ginoo. Ang mga panghitabo nga nangagi na mga past tense na ba atong mga past igsoon, gitugutan sa Ginoo. Mao na to ang ilang right time. Even ang mga butang nga mahitabuay pa sa tong kinabuhi, mahitabo lang na siya, no? Kung right time na, no? So, this morning, igsoon, naghisgot sa saktong panahon. Tanan, no? Dili lang kamatayon. Even ang atong promotion, even ang atong prayer, igsoon, ang pagtubag sa Ginoo, ang katumana ni ini, igsoon, no? Ang katumana ni ini, naagya po'y panahon nga sakto si Lord, no? Ang atong mga pangandoy, na taksaktong gitakda ang panahon si Lord nga giandam nini. Na appropriate time or appointed time si Lord para ni ini, no? Unya,
Dili lang po di nga na igsoon itong pangandoy. Tanan, no? Ato ang desire, unsa man itong tinguha, atong ambisyon, or yes ka na laging prayer na to, no? Unsa man ang atong prayer request, no? Naigitakda daw si Lord nga saktong panahon alang niini, no? Ang matag panghitabo igsoon, paminaw mo, na nining kalibutan daw, no? Maumnigingo, no? Kay maumnigingo ni Solomon, no? Ang matag panghitabo dinhi sa kalibutan, mahitabo siya sa saktong panahon nga gitakda sa Ginoo. Amen. Mao na siya igsoon, no? So kay naaman day timetable si Lord. Naaman day right time si Lord in everything in this world igsoon. Apil kamatayon ha. Mao na atong ipunto gido, no? Naaman day saktong panahon, no? So dili ta pwede sad mamugos, no? Dili nato pwede force atong kaugalingon or si Lord atong pugson nga Lord mao ni among gusto. Lord sige na ba? Di ba? Lord, gusto na ko maminyo. Lord, gusto na ko ani. Gusto na ko makatukod og balay. Gusto na ko makapalit og sakyanan. Lord, gusto na ko nga mauna. Gusto na ko nga makauyab, gusto na ko makaanak or something. Nga daghan ka kayo gusto may tabo. Pero mao ni atong timan-an nga bisag unsa pa na atong gusto igsoon ang pinaka-final nga mo desisyon si Lord og siya ang nagkupot sa saktong panahon. Matod pa ni Solomon akong balikon, mao niyo. Ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. Gusto ka mo asenso. Gusto ka makatukod og negosyo nga mulambo pod. Gusto ka makasulod og trabaho. Gusto ka maka-item kay board passer ka this time. Nya wa pa ka nakasulod og trabaho. No, dili ta pwede mamugos, pwede ta mo ampo igsoon. Pwede ta mo hangyo pero dili ta pwede nato kadiktaran ang Ginoo. Dili nato pwede kana bitang suguon ang Ginoo nga, Lord, gusto no. Mura man naghimo na tong bata-bata ang Ginoo. He holds the right time. Amen. So na jud say saktong panahon. Na siya own timetable, no? Mao bitaw na niingon ang the book of Isaiah nga his ways are higher than our ways. His thought is deeper than ours. So na siya iyahang kaugalingong gusto. Og siya perpekto ang iyang saktong panahon, mao ginay perpektong panahon pod. No? Dili ta pwede mamugos sa Ginoo. Dili ta pwede igsuon nga atong i-force ang atong kaugalingon, atong own timetable nga mahitabo. Kay kung kanang ipugos-pugos gyud nato igsuon, naay consequence na lahi ang saktong panahon nga gitakda sa Ginoo kanang magsubay ta sa iyang plano dahil kabubuton kay hanay palastada ang tanan. Amen? Gaan. Kay right time man, naman si Lord na ang pabor sa Ginoo. Once right time siya, gitakda gina sa Ginoo. Ang iyang pabor mag-uban gina. Naa si Lord ana nga sitwasyon, no? So again, gi-remind ta this morning ni King Solomon nga naay saktong panahon sa tanang butang unya. Ang tanang butang mahitabo gitakda gina sa Ginoo. So naay right time, no? Di ta pwede magbuot mamugos kung dili mag-agad ta sa kabubuton sa Dios. Now, kay naman day right time, naay saktong panahon sa tanang butang nga mahitabo kini. Okay, sa verse 2 nag-ingon diri. Mao yun ni atong isgutan. May panahon sa pagkatao. May panahon sa pagkamatay. May panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot. The same ra na siya. Gitanom ta nining kalibutan na ang atong kinabuhi. Gitanom ta sa Ginoo nining kalibutan na usa ka adlaw ibton ra sad taniya. No? Ang tinuod mga igsoon na tao taning kalibutan na dili pagbuot sa atong ginikanan. Pwede man atong mama dili mabuntis unya mugawas ta. Pwede sa datong mama igsoon na buntis unya malaglag ta na may daghang isyu nga nakwaan. Gitakda gini gituyo gini sa Ginoo. Ginoo may nagtanom nato nining kalibutan na nga mabuhi ta. Usa ka adlaw ibton sad ta sa Ginoo. Now, again, saktong panahon. So naay panahon di ay sa pagkatao, panahon sa pagkamatay. So mao gini akong punto karon igsoon kaning kamatayon, no? Nga naay panahon sa kamatayon. Nowadays daghan kay nangamatay. Pero kay bawo ba mong igsoon nga katong tanan nga nangamatay ubos sad to sa pagtugot sa Ginoo. Balikon ako. Nowadays daghan kay nangamatay. Apan kabalo bata nga ang katong nangamatay ubos sad to sa pagtugot sa Ginoo. Ang uban namatay to siya
Brad, kay mao man gud ni nagdanghag no, bisan pag nagdanghag to kung dili pa gyud to kabubuton niya, kung dili pa to itugot sige, pwede sad to siya di mahitabo. Tagayan ta mong ebidensya. Kabantay mo tong Job, di ba katong story ni Job? Nga si Job nananghid, si Satanas nananghid sa Ginoo. Nga mauni about ni Job, mauni butan lagi ni siya, ana Dios non lagi si Job kay mauni imong gipanalanginan. Mao tong nasa gipananghid nga mauni apan mauni mauna, no? Pero naay word dito si Lord nga niingon. Buhata ang gusto nimo apan ayaw lang siya patya. Kabantay mo. So, ang yawa igsoon sa John 10:10 ning ari sa pagpatay. Apan naagapon sa Ginoo ang pagtugot kay ang nagkupot sa saktong panahon sa atong kamatayon ang Ginoo. Amen. Ang yawa ming ari sa pagpatay apan ang nagkupot gyud sa saktong panahon. Ang pinaka nagkupot sa final words, si Lord. So naan niyang pagtugot. Way mahimo ang yawa. Limitado ang gahom ni Satanas igsoon. Kaya ningingon sa diriyang balang kasulatan, ningon si Solomon, nga naipanahon sa tanang butang. Ang tanang butang nga nahitabo nining kalibutan igsoon, mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios. Naipanahon sa pagkamatay, o sa pagkatao na ipanahon sa pagkamatay. Now, akong balikon igsoon nga tuwa rumbo diri kaning right time sa kamatayon, no. Nay appointed time nga mutaliwan na tanining kalibutan. Nay appointed time si Lord igsoon nga mubiya na tanining kalibutan. No? So bisag unsa pay buhaton sa yawa nga magupuhupo siya sa atong kinabuhi aron iyang tapuson igsoon. Kung muingon ang Ginoo nga di pa panahon nimo, di pa. Ako karon igsoon, ako yung mga disciples, daghan kog disciple igsoon. No, glory to God lang. No, mga kriminal nga gipusil. Pero buhi, no? Nanadyoy instances, nanay oportunidad nga mamatay na gyud pero anong nabuhi pa man. Kini pa panahon. Sakto ang gingon sa balaang kasulatan. Kining kamatayon naay appointed time si Lord ani. Bisag kung sao na tog amping sa atong kagalingon kung sakto na gina nga panahon. Mao na ginay right time ni Lord nga kuwaon na ka, nga mobiya na ka aning kalibutan na, husto na anak. Or unsa man na diha. Bisag matulog pa ta igsoon, pwede ta di na ta kamata. Amen? Pwede ta mamatay bisan pag unsa na to kami sigdagan pa ta kay bodyguard, napatay armas diha kay protektado kay ta. Kung mao na gyud na ang right time or timetable nga kwaon na ta sa Ginoo, way makapugong. Bisan ang imong kwarta nga nagbanig ka diha kwarta milyon-milyon. Bisan pag mugasto kag pila ka milyon sa ospital, kung tan-ingon na Ginoo nga mao na gini karong mga sunod buwan makwaon na ti ka anak, mutaliwan na kaning kalibutan na, way makapugong. No? Mao ni giingon sa balang kasulatan nga mahitabo gyud sa saktong panahon nga gitakda sa Ginoo. Even ang kamatayon naay panahon sa pagkatao, naay panahon sa pagkamatay. Now, kay naam day panahon sa pagkamatay igsoon, mga matay man day tang tanan. Nya kay bawo na ba tay igsoon ako ning balik-balik sa tanang events sa atong kinabuhi. Sa tanan nga pangitabo sa atong kinabuhi. Sa tanang okasyon sa atong kinabuhi. Kaning pagkamatay or kamatayon, mao lamang ang okasyon nga walay pista. Pizza. No, walay pizza, walay date. No? Wa ta kay bawo kung kanus-a may tabo ang kamatayon. No, makamata pa bata ugma. Nga na bitaw, sunod adlaw, sunod minuto, sunod segundos itong kinabuhi. Maura ni ang event nga Ginoo ra jud nasayod. No? Kay ningon man balang kasulatan nga naay panahon sa pagkatao ug panahon sa pagkamatay. Naay panahon sa pagtanom ug pag-ibot. Gitanom ta nining kalibutan na sa Ginoo, no? Sama ta sa binhi ba, gitanom ta gitagag kinabuhi. Usa ka adlaw ibton ra sad ta sa Ginoo nining kalibutan kung mahuman ang atong misyon. Amen. Mao na mga igsoon nga wala man di ay takabalo kung kanus ata mga matay. Bisan ako nga nagistorya, wa ko kay baw. Mabitaw nga karon kay baw mo kakita man jud mo nako, wa ko'y laing trabaho, sige puro ministry, nag full time ko, sige sulod og mga prisuhan, sige gwali og mga kriminal, sige post diri sa Facebook mga pangginoo, gamma og videos puro ni pangginoo. Akong nauna igsoon usa ka adlaw, mamatay ra jud ko. Gusto ko nga mamatay ko, nga mutaliwan ko ning kalibutan nga malipay ang Ginoo, nga magbilin kog maayong istorya,
magbilin kog maayong pagtulunan, magbilin kog ligasiya. So mao na nga akong gihimo igsoon ko. Akong gi-cherish ba, ako ang gipaymuslan akong kinabuhi samtang nabuhi pa ko nga mahimaya ang Ginoo. Kay moabot lagi ning kamatayon nga dili gyud ta katag-an kay walay pitsa. No? Niaging adlaw igsoon nagduyog mi sa kasubanan sa anak sa mo ang usa sa alagad sa Ginoo nga nitaliwan na ning kalibutan na nga ang edad 20 anyos pa. No? Ako igsoon daghan kay kog nawalihan mga kay inviteon man ko mga funeral service nga na mga nangamatay, bata pa kayo, wala pa'y 20, napa'y uban po nga, wala pa'y G's, napoy mga senior na, napoy mga 40, 30, 90 kapin. So, dili na to matag-ano, walay nakatag-an, no, kung pila ang edad na to nga mutaliwan na tanin kalibutan na, no, way lain igsoon ang Ginoo lang. Mao na kay naaman din ning kamatayon unya wala ta kay bawo kung kanus ata kwaon sa Ginoo igsoon. Mas nindot igsoon nga samtang buhi pa ta karon. Kana bitawng kaning atong kinabuhi karon nga to ang nabilin ba kaning gipahulam ra maginis Ginoo. Nindot jud nga ang atong buhaton mga butang nga nalahimaya ang Ginoo. Kana bitawng magsubay ta sa kabubuton sa Ginoo. Magbuhat ta og mga maayo pud sa pananaw sa Ginoo kay namay maayo nga kita ray giganahan. What I mean is, samtang napatay kinabuhi nindot, dyan nga mga lagad tas Ginoong tinudanay, magpagamit ta sa Ginoo. Nya, kana bang mahimot ang instrumento ni Lord alang sa kaluwasan, alang sa kabag-uhan sa ubang tao. No? Nindot kay igsoon kay, naaman no? Nindot kay igsoon nga, kanabitang kwaon na ta sa Ginoo, bawion ta sa Ginoo atong kinabuhi kay, ang nagkupot sa ato ang kinabuhi, ang Ginoo man. Ako ning balik-balik igsoon, bisan, unsao natog amping sa atong kaugalingon kung nakita ni Lord nga sakto na mauna ni ang saktong panahon nga kwaon na tika di gyud ta makapugong. Amen. Mauna nga samtang napatay kinabuhi nin mga igsoon nindot gyud nga kana bitong natunong tas tawag sa Ginoo nangalagad tas Ginoo because for me I believe the reason why we have life gitagaan ta ning gift of life igsoon aron sad nga mahimaya ang naghatag niini kana bitong ato siyang i-honor ato siyang i-adore igsoon ato siyang himayaon i-glorify sa atong kinabuhi. What I mean is in everything we do sa atong body sa atong lawas dapat nahimaya ang Ginoo sa atong pagkinabuhi dapat nahimaya ang Ginoo kay nindot na igsoon niya kana bitong ang atong kinabuhi panalangin sa uban ang atong kinabuhi igsoon kana bitong maayong pagtulunan sa uban daghan bitong napanalanginan ang atong kinabuhi makita gyud bitaw si Kristo makita ang Ginoo dili lang sige tag bersikulo kapitulo no kana jung makita si Lord laki man ang baba ra kana makita gyud igsoon ang image ni Lord ang iyang imahe makita reflection ta sa iyang image and character no mao ni nindot igsoon kay nindot kay nga mutaliwan ta ning kalibutan na kay ang Ginoo may nasayod sa saktong panahon if ever kuhaon na ta sa Ginoo nindot kay igsoon nga di niya ta makita sa mga tao. Ako naman nagbalik-balik. Wala na. Dili na tayo nila makitaan physically, personally, but kana bitawng magbilin tag maayong pagtulunan, no? Kana bitawng ang atong kinabuhi nindot nga istorya, no? Pareha na ako igsoon, himaya sa Ginoo lang. Ako na ning gi-share ninyo, niingon ako sa kong asawa. There are so many times niingon ko sa kong asawa nga love. Mauna man ko nining kalibutan or mauna man ko okay ra kay nako kay 100% sure kung mutaliwan ko nining kalibutan na magkabilin jud kog maayong pagtulunan magbilin kog ligasiya magbilin ko og maayong istorya sa kadaghanan nganuman kay bawo na baya mo mga igsoon nga sa una-unsa ko no more than 16 years nalulong ko sa illegal nga droga, hapit ko gidala sa rehabilitation center. Basta lain-lain nga bisyo na maligya kog syabo, naka-relasyon kog lain-laing babae, daghang babae niya, nakabuntis ko. No, nya basta daghan kayo, na ako'y gikalibin before. Daghan kay kog bisyo igsoon nga di lang syabo na ay daghan, illegal nga droga kay bawon mo rugby, bulkasil, marijuana, syrup, tanan. Gawas lang anang cocaine, wa ko na og ecstasy, wala ko na og injection, di ko ganahan na. Grabe ko kapag kalulong niya. Mao na karon gibag-o ko sa Ginoo kay ning duol lang pug sa Ginoo.
Di man ta baguhon nga maglingkod ano. Gibag-o ko sa Ginoo kay ning duol ko sa Ginoo. I allow him to move. I invite Jesus in my heart. I accepted him as my personal Lord and Savior. That is why naingani ko. Nabag-o ko igsoon. Grasya sa Ginoo ang tanan. Now, ang akong gibuhat karon kay bawa naman makita mo sa mga post nako. Ang uban giisyon ko nang warta bahala na sila basta ako konsensya na ko limpyo kayo. Anak ko sa mga kriminal, prisuhan, duulo na ko ng mga hitman, kanang mga baldito gyud. Dili kay ko wala kay ko ning mga buutan. Ari ko sa mga banggiitan jud. Unya nakita nyo na ako yung mga disciple ron nga mga kriminal, mga banggiitan, mga drug pusher, mga drug lord, mga hitman, mga mukaog tao gyud. Na ako yung mga disciple nga na grasya sa Ginoo. So, daghan mga mag-message na ko sa lain-laing lugar, Luzon, Visayas, and Mindanao nga. Mabless akong kinabuhi, mabless ana. So, ingana bitaw makahila ko say makaingon ko nga Lord mao na gini nga imo kong gitagag higayon nga mabag-o. Second life na ko ni. Sige, gamita ko. Mao na igsoon akong gihimo. Akong ingon sa akong asawa nga mutaliwan man ko nining kalibutan na muuna man ko nimo, mamatay pa kog una nimo. Malipay na ko. Kay worth it, no? Akong kamatayon. Kay ngano man nagbilin kog maayong pagtulunan. No? Akong mama namatay naman igsoon, malipayon siya kay ngano man namatay ko. Namatay siya nga kana bitawng nahiluna ako, nabag-o na ako. Kay sige man tog hilak, sige ampo na ko kada kadlawon. Something nga na bitaw. Magbilin ko og maayong pagtulunan, maayong istorya nga ko ag leksyon. Magbilin ko og mensahe sa paglaom sa kadaghanan. Kaya ang kanhi banggiitang adik-adik sa lungsod sa barangay na mo, no, kriminal, nabag-o, gibag-o sa Ginoo, no? So maunay akong gusto ipasabot igsoon kay ang kamatayon Ginoo ray nagkupot, nindot, labing maayo nga motaliwan ta, nga istoryahan ta, nga natay ligasiya nga gibilin nga kana bitong naipaglaom nga mensahe nga atong gibilin ba nga kato namatay to siya pero sa una grabe to ka barumbado tong dako kriminal tong tawhana to lulong to sa makadaot nga bisyo grabe to bisag kinsa lang babay dalho na to sa lodging house pero before to siya namatay grabing butana to lahi to kayo nawa na to bisyo niya ingana ang yang kinabuhi lahi kayo niya gipanalanginan to siya sa Ginoo ana gipataas siya sa Ginoo gipromote niya sa una grabe itong yamukmok ra kay itong dako salot ra to sa katilingban pero sa wa pa to motaliwan grabe buutan kayo dagang kinabuhi nga nabag-o tungod niya nga na bitaw mo na akong punto igsoon nga kamo diha nananaw if ever moabot na ning mention ako nga kamatayon kay naam gi kamatayon na to niya ang nagkupot ni ini igsoon sa timetable saktong panahon ang Ginoo man unsa ka po'y ibilin na to sa kadaghanan unsa ibilin sa atong anak ibilin nato sa atong asawa sa atong bana unsa ikabili nato sa atong apo unsa ikabili nato sa atong silingan unsa ikabili nato sa atong mga higala naabatay ikabilin nga maayong pagtulunan naabatay ikabilin nga maayong istorya naabatay ikabilin nga mensahe sa paglaom nga tungod atong tawhana tungod ato niya mao ni akong kinabuhi karon grabe gitong tawhana kay mao ni ingana baka ang madungog nato igsuon ang atong kinabuhi bililhon ni no nindot igsuon samtang buhi pata napatay libreng gininhawa no nag-enjoy pata sa gasa sa kinabuhi igsuon gihatag sa Ginoo mga lagad ta sa Ginoong matinud-anon magpagamit ta sa Ginoo unya kana bitong just be a blessing to all of the people around us kanang because of kanang through us what I mean is tungod nato kana bitong ang mga tao nga wa kaila sa Ginoo makaila sa Ginoo tungod nato tungod nato ang katong mga buta sa kamatuoran maabli ang ilang mga mata sa kamatuoran tungod nato igsuon katong mga wanay paglaom makabatog paglaom tungod nato igsuon katong mga gapos sa mga kangit-ngit gapos sa makadaot nga bisyo makabaton og kagawasan tungod nato mao nay nindot igsuon mao nay nindot natong ibilin if ever motaliwan na ta nining kalibutan if ever igsuon mobalik na ta nindot igsuon kay ngano man maabot man gid ni mabitong karon pinaspasay ni kay bawon na mo nako nag-start kog suyo og shabu when I was 12 years old and then giset free ko ni Lord when I was 28 years old so 16 years kapin pa na igsuon mao na nga karon this coming January mag 13 years na pug ko nga wa nay bisyo
Wa na mo suyop og shabu, wa na manigrilyo, wa na mo inom, wa na tanan. Mag 13 years. No? Hapit na ko minggukod sa 16 years kapin. So, kuwang pa. So ako pa yun yung gigugol ba kung kinabuhi. Gihurot na ko ni, gitudo na ko. Nga magpagamit ko sa Ginoo. Kay nga naman, wagal ko kabaw kung makaabot pa ba kong 16 years sa ministry, unsa man. Kay naalagi kamatayon. Kung ang nagkupot sa saktong panahon sa atong kamatayon, si Lord. Nindot nga mutaliwan ta nga panalangin sa kadaghanan. Nindot igsoon mo biya ta nining kalibutan na unya panalangin ta sa tanan nga nakaila na to. Amen. Managingon igsoon kung palahubog kay ta, barumbado, adik-adik, drug lord, himabay, badlungon kay ta. Unya mo taliwan ta nining kalibutan nga maura gihapon atong kinabuhi. Choice na to na. Amen. Choice na to na. Apan kung grabe ta kabadlungon kaniadto, drug lord, palahubog, kriminal, unsa man diha igsoon, himabay. Basta grabe ta kadautan. Unya namatay ta nga buutan. Kay ning biya naman ta nang daotang binuhatan. Choice gyapon nato na. So nara na to ang choice igsoon. Mutaliwan ba ta nining kalibutan nga magbilin og maayong ligasiya, or mutaliwan ta nining kalibutan nga magsilbing katawanan sa kadaghanan nga mao gina no. Katog tagam gigabaan to, mirisi itong tuhan na to, nga na bitaw na may nga na story. Namatay na gitong badlungong dako, di ba? Or mutaliwan ta nining kalibutan nga sayanga namatay na to siya katong akong mentor, katong grabe kabuutan, mao toy moampo nako, mao toy muhatag og midasig nako, mao tong tawhana nga mao to gigamit sa Ginoo nga mainganib nga na bitaw. Pili lang tanan duha igsoon. Mamatay ta nga mutaliwan ta nining kalibutan nga maayong atong ikabilin, or dautan ang atong ikabilin. Okay? Abi niyo mga igsoon, ako ning balikon. Ang kamatayon, mabot gina nato in a surprise way. Og ang nagkupot sa timetable, ang nagkupot sa saktong panahon, ang Ginoo. Wala kay baw kung kanus-an na may tabo. Mao nang samtang napatay kinabuhi, atong ihurot ni. Kaning atong kinabuhi karon igsoon nga nabuhi pa ta niya kay bawo naman tas kamatuoran, maglakaw ta subay sa kabubuton sa Ginoo, magpagamit ta sa Ginoo. Be a blessing to all of the people around you. Dapat panalangin ta sa kadaghanan. Dapat mapanalanginan ang mga tao sa atong palibot, sa atong batasan makita si Kristo. Sa atong sinultian makita si Kristo. Dili lang ta puro bersikulo, kapitulo, Biblia, Ginoo, Ginoo, pero ang atong binuhatan demonyo. Sige, simba, sige, no. Ipakita gyud, makita gyud si Kristo sa atong imahe. Makita gyud si Kristo igsoon sa atong kinabuhi. Kay nindot nang moabot ang panahon nga mutaliwan na ta nining kalibutan na. Daghan jud mangita na to, ano? Unya kakuhaan ta nila og pagtulunan na leksyon atong kinabuhi ba. Nagbilin ta og mensahe sa paglaom. Unya ilahan ning ipasa sa ilang mga anak, sa ilang mga apo nga naay tawo nga na-meet na ko nga mauna. Abante ta, kay nakoy kaila nga grabe to kakuan pero gikuan sa Ginoo, gibag-o sa Ginoo. Nakoy kaila nga grabe yang pagsulay pero gipaangat sa Ginoo, gipromote ni Lord. Patay na lang turon pero anak kay bawo na ko ning istorya anak, apo kay bawo ko ning anak bitaw magbilin tag maayong mensahe sa kalibutan. Kay ang kamatayon mo sugot tag sa dili. Moabot sa takna nga wa ta kay balo og way pizza. Basin ma-surprise ta. Di man ta ngay mahadlok igsoon. Ako, anytime andam na sad ko. Ako na mitang, di ba, ingon ko nga, there are so many times, ingon ko sa kong asawa nga, love, muuna man ko nimo, pero, kung na may itugot sa Ginoo nga, muuna ko nimo, pero, di na ako magmahay, di na po magmahay ang mga tao na kung nga nakaibaw sa kong story. Daghan kong mga disciples, mga kriminal, mga banggiitang, mga kriminal, mga bantugan, igsoon, mga di basta-basta, mga mamato ubay, kang naay basta, mga legit nga kriminal, salbahis. Gibag-o sa Ginoo, gihimo kong instrumento ni Lord. So, ginansyan ako. Pero naa na sa Ginoo tanan igsoon. So, mao lagi na. Kay ang Ginoo man day nagkupot sa atong kinabuhi. No? Ang Ginoo man day ang hatag ani nagtanom na to. Siya pod mobawi, no? Unsay gingon dire? Nay panahon sa pagkatao, nay panahon sa pagkamatay, unya nay panahon sa pagtanom, unya panahon sa pag-ibot. Gitanom ta sa Ginoo ning kalibutan nga nay kinabuhi.
Usa ka adlaw ibton sa ta. Ug ako nagampo nga inigibot sa Ginoo nato. Usa ta ka bililhon nga tanom. Nga anaay nindot kay mga bunga ug nindot kay mga bulak nga malipay ang Ginoo. Nga proud kay si Lord nga akong gitanom ning tawhana nining kalibutan na. Karon ako na ning giibot. Daghan na bunga oy. Dali ari ka sa ako ang palasyo gingirian, di ba? Ikaw ka igsoon kamo nagtan-aw diha. Kay gitanom ra man ta sa Ginoo atong kinabuhi. Ug mabot ang time nga ibton ta na kay makita si Lord nga bunga. Unsa kay reaction ni Lord? Uy, ako na ning giibot. Di ba? Mao na igsoon. Mao na ang mensahe this morning nga kitang tanan mo taliwan. Unya ang kamatayon si Lord lagi na nagbuot ana. Ang saktong panahon, ang timetable, ang date nara na ni Lord, no? So bisan unsaon na to pag-amping kung mao na gid ang panahon. Bisan pag unsaon na to tumar diak tambal diak nga maintenance mga igsoon unsa man diha. Kung panahon na gyud nimo way mahimo ng maintenance nimo. Bisag di pa ka mag-maintenance kung di pa panahon nimo. Di pa jud panahon nimo. Amen. Naa ang tanan sa pagbuot sa Ginoo. Mao na nga akong ikadasig ninyo nining kabuntagon samtang napatay kinabuhi mga lagad ta sa Dios nga buhi. Amen, no? Dapat panalangin ang atong pagkinabuhi aron daghan pod mabless, daghang makatunan or yes mapanalanginan ang mga tao sa atong palibot. Musidlak ta igsoon. Ipakita nato ang image ni Lord sa atong kinabuhi. It's not about Bible verses. No, dili. Daghan kay mayong Biblia pero di panalangin. Dili mayong modelo, mayong ehemplo. Nindot jud igso. Kay lisod man na, tanawa paminaw. Mayor tag Biblia, mayor tag bersikulo, mayor tag debate, pero atong kinabuhi, hiwi. Mga matay ta ingnon ta. Namatay na gitong mayo kay Biblia katong bitong daghang kay bersikulo, pero ngilad kay kinabuhi napay kabit katong nay mga kaos. Mayra po tong namatay ito. Kaya sige, gamit o Ginoo, pero hiwi ang kinabuhi. Si gamit o Ginoo, pero pangwarta na dahil. Si gamit o Ginoo, pero kay bawo kung nato'y sikrito. Wa kay bawo yung asawa, wa kay bawo yung bana. Pero puro Ginoo. Kita ray giilad ato. Diba? Bati kay dungog. Bati kay dungog. Lahi og katong mutaliwan na niya. Maayo po kay bersikulo. Ning taliwan na gid nawa na gid sa atong pananaw. Namatay na gid si Kuan, si Brad. Sister, anak bitaw. Naghana ra ba itong bersikulo niya. Katupog iyang mga bersikulo, iya sa itong gikinabuhi, panalangin gito siya nako. Di ba? Kabantay mo, lahi kayo. Mao na igsoon nga, samtang napatay kinabuhi. Watak hibaw sa atak na nga, kanus atak waon sa Ginoo. Nindot yun nga, work it bitaw nga, inikuha ni Lord na to nga, bisan si Lord ang nagkuha. Bitaw malipay, niya, excited si Lord. Matud pa sa balang kasulatan sa Salmo. Precious in the sight of the Lord are the death of His saint, no? So, bililhon sa pananaw sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang mga alagad, sa iyang mga sulugoon, sa iyang mga followers. Bililhon, nindot kayo. Sa ito paday, kung mga matay na ang mga may nadlukong mga anak sa Ginoo, excited si Lord. Di ba excited? Yes, success! Di ba? Mission accomplished, anak. Namatay ka nga nasa kong kamot. Namatay ka nga nagpagamit nako. Sigurado ko nga malipay ang Ginoo niya. Ang nabiyaan po nato igsoon, nagbilin po tag maayong pagtulunan. Nagbilin ta og maayong mensahe sa nabilin. Nagbilin tag ligasiya. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your message this morning. Salamat Ginoo nga imo ming gipahinumduman nga naa kay saktong panahon sa tanang butang. Nakasaktong panahon, Lord, kung kanus amin nimo i-bless, i-promote, kanus amin nimo pauswagon, palambuon, kanus amin nimo ihatag ang desires among kasing-kasing. Labaw sa tanan nakasaktong panahon alang sa kamatayon namo, Ginoo. Salamat nga imo ming gipahinumduman ani nga mensahe karon. And Lord, I pray to all of the viewers right now who are listening this time nga
Samtang napami kinabuhi, dili mi mag-usik-usik sa among oras. Dili na mo sayangon na nga among kinabuhi, Ginoo, pinagi sa mga butang nga way hinungdan. Pinagi sa mga butang nga lumalabay lang apan, Lord God. Gusto namo, Ginoo, I pray to all of the viewers this time nga ang among kinabuhi karon, Ginoo, nga amo gining ipaggamit nimo, mga lagad minimo nga matinud-anon, Ginoo, nga magsubay mis imong kabubuton, Ginoo, kay nindot kaayo nang mutaliwan minining kalibutan nga duol minimo. Nindot nang mutaliwan minining kalibutan nga maabtan minimo, imo ming kwaon, Ginoo, nga nagsubay sa imong kabubuton, nagbuhat sa imong ipabuhat namo, Ginoo. Gusto mi, Lord, nga mutaliwan ining kalibutan, isip panalangin sa tanang mga tao nga nagpalibot namo, isip blessing sa tanan nga mga kaila namo. Gusto mi, Lord, nga mutaliwan ining kalibutan nga makita ka sa among kinabuhi, Ginoo. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. Thank you, Lord. I pray, Lord God, nga kaning nga mensahe nga among nadungog karon, it serve as preparation ni Ginoo. Magmaandam mi kanunay unya magpagamit mi kanunay kanimo. Mahimo ning motivation namo, Lord God, nga kanunay mi magpahimuot kanimo. Kay kaning among kinabuhi ginugasa ninimo. Imo ming gitanom nining kalibutan og ibton ra pod minimo sa kaadlaw. So gusto mi nga samtang inigibot nimo, imo naming harbison kwaon, Ginoo. Makakita ka sa daghan namong bunga, Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord God. Thank you for your word, Holy Spirit. Thank you so much. This time I pray to all of the viewers this time, tanang mga followers sa nga page, Lord God, I pray nga mamuhat ka, Ginoo. I pray, Lord God, nga ikaw mulihok sa ilang kinabuhi, unsa man ilang kahimtang karon, walay matago nimo. Ako, Ginoo, wa ko kay bawo sa ilang kahimtang, wa ko kay bawo sa ilang problema, wa ko kay bawo sa ilang kabugat karon, gipas-an, Ginoo, nga problema, Ginoo, mga struggle, but ikaw, Lord God, kay bawo ka because you're an all-knowing God, Ginoo. Walay malilong kanimo. So, Lord God, ako nagaampo, Ginoo, tanang nagtan-aw karon, Lord God, tanang mga viewers karon, tanang mga followers ani nga page, bisan pa man ang mag-replay ani unya, Ginoo, mamuhat kasi ilang kinabuhi, Ginoo. Unsa man ilang problema, tagay solusyon, tagay kasulbaran, Ginoo. Unsa man ilang gipas-an karon mga struggle, Ginoo, tagay solusyon, tagay pamaagi, Ginoo. Mahawas sila sa ilahang mga problema karon, Ginoo. Unsa man nga milagro nga ilang pangandoy at right at this moment, Ginoo. Ilang gusto nga mahitabo, Ginoo, pinakagusto, Ginoo, nga milagro, Lord God, i-grant nimo in Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Lord God, ihatag nimo ang tinguha silang kasing-kasing. Nanginahanglan ba sila financial? I declare financial breakthrough. Himua lang ni silang angayan, Ginoo. Nasayod ko nga dili sad nimo piyalan, kung dili sad mi angayan pa. So Lord God, I declare financial breakthrough sa nanginahanglan, Lord. Inner healing and of course healing physically and emotionally, and I declare, Lord God, deliverance, Ginoo, sa gusto nga makagawas na sa gapos ni Satanas. I declare peace of mind, Lord God, sa mga nagtanaw nga naglibo, gubot ang ilang unahuna, nasa depression, tagaig paglaom, Ginoo, in Jesus name. Ibutang silang kasing-kasing karon ang kalinaw, kalipay, ang paglaom nga you are in complete control of everything. And I pray salvation, Lord God, sa tanan nga nagtanaw ko nga nagampo, Ginoo, kaluwasan sa tibok pamilya, I declare salvation in Jesus name. Tanan-tanan, Ginoo, sigun sa gipangandoy karon sa nagtanaw, Lord God. I speak blessing. I pray nga imong i-provide, imong ihatag, Ginoo, in Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Lord God, this time among dawaton ang panalangin, among ang kuno ng kadaugan, we claim it by faith, Lord God. Himo alamang ming takos angayan, kasaligan, kapiyalan, Ginoo. Mao kini nga among pagampo, Amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Mabungahong adlaw, mga igsoon. So that's all for this morning. Hapit na. So karon tadod lakaw na gyud meron, no? So nak pagkuanak mag-init siguro, no? So again, that's all for this morning. Kung ibalik ang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. Thank you so much sa inyong pagtanaw. Oy, Bro, Alberto Wamilda Jr. God bless. Amping daig, Brad. Naagyapon ka sa prayer. Kabaw na ka, no? And I pray that today is gonna be a fruitful day, a blessed day sa matag usa ka nato. Unya, tanang buhat sa inyong kamot, i-bless ni Lord. Anyway, sa wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, ang link sa atong YouTube channel na sa caption ani igsoon niya. Ako ra po ning i-download, i-upload na ko sa atong YouTube channel. Then please subscribe, pray ra sa igsoon, no? Thank you so much sa inyong pakiguban nako. And it's my birthday, Pastor, pray for me.
Ako sa ning ikuan man. Nagdali jud message. Pero ako lang nang ikuan mi. Akong iwa mo ko gi-message nimo ganina, ako ning gampunta. Ako ning karong adlaw, no? Ako ning i-pray, no? Muhatag kog higayon sa. Kay nahuman naman tanya na apoy lakaw lagi. So, blessed birthday Sister Gemma Traso. God bless. Okay, so mga subscribers sa ning page, thank you so much. Sa Star Senders na uban nag-send. Wala naman ko na ngayo pero thank you. I appreciate your effort and to all of the followers ning page nga no, I invite every followers of this page nga to invite your friends to follow our page, no? Para ma-bless pud sila so dili kay kamo lang. Thank you Lord. God bless you. God bless you more Sister Mary. Ambing da kanunay nakas akong prayer. So akong ikabilin mga igsoon ampo amping abanti ta kanunay, no? Wala nang kasultinak. Sa ikabilin ako na bagsikan ni kung anak ko nambok. Ampo amping abante to God be all the Claro, danak. Ampo amping abante to God be all the glory. God bless. Okay, so see you next time igsoon, no? Kita ta next time makabakante ko. Kita ta nyo igsoon. Basta mao ni namo sa akong prayer kanunay. And tanan ninyong pagabuhaton, I pray and I declare nga giyahan gid mo sa Ginoo yung mga desisyon igsoon. Amen. So again, thank you for watching. God bless everyone. To God be all the glory.